Mayong buntag mga igsuon. Ditay nga paambit nato sa atong ebanghelyo karong adlaw, last days sa 2025. Gikan sa John chapter 1 verses 1 to 18. Naghisgot kini sa pag-anhi sa Ginoo. So, atong nasabot nga punto nini nga mianhi ang Dios, mipuyo uban kanato. Ubaw niya pamaagi aron kita luwason niya. Nini gipadayag nga luwason kita tungod sa dakong gugma niya. Luwason kita makiguban sa nato sa atong mga sakit sa kinabuhi. Tanan natong mga giantos, tanan natong mga hagit sa kinabuhi. Miuban siya. Ang Diyos na himong Emmanuel na himong kauban nato, dili na siya layo kanato. Mao man kini ang realidad sa gugma sa Dios. He dwells with us. The Word was made flesh and dwelt among us. Aron kita makasinati sa iyang Diyos nun nga kinabuhi. Sama nga ang Diyos miuban sa tao, aron ang tao bayawon ngadto kaniya. Ug mao ni ang gianhi sa atong Ginoo. Nagpakatao, nagtudlo, nagpakamatay ug nabanhaw. Aron pagtudlo nato nga this is also our life. Mao ni ang mahitabo nato kinsa katong motuo kaniya. Ang hagit niini mao ang pagdawat kaniya isip kahayag, isip kamatuoran, ug pagdawat sa grasya nga mo'y makaluwas kanato. So hinaut usab unta nga ang 2025 nga atong gisinati ug unsa man ang atong kasinatian, sakit o kalipay, mga kagul-anan ug uban pa. Ato kining biyaan ug mosalig kita sa Ginoo nga miuban gyud nato to secure us in our salvation, to secure us for the kingdom of God. So as we welcome also sa 2026, hinaut-unta nga mas mapalawon pud nato ang Ginoo nga buot makighiusa nato ato siyang dawaton. Kay matud ba ang mudawat kaniya tawgon nga anak sa Dios. Dili na ta mga ilo, dili na kita mga stranger, kundili we are children of God. Ug mao ni atong paningkamutan ining 2026. Unta mga igsoon palawon pud ta sa atong pagtuo, sa atong pagpuyo isip mga Kristiyanos. God bless sa tanan.